Gihatod si Pablo kang Gobernador Felix. Gawa Kapitulo 23 versikulo 23 hanggang 35. Gipatawag dayon sa commander ang duha sa iyang mga kapitan ug gisultihan sila, pag-andam kamo og 200 ka mga sundalo kay ipadala ko kamo sa lungsod sa Cesarea. Pagdala usab kamo og 70 ka mga tigkabayo ug laing 200 ka mga sundalo nga tigbangkaw. Ug lakaw kamo karong mga alas 9 sa gabii. Pag-andam usab og mga kabayo nga kasakyan ni Pablo. Bantayin ninyo siya pag-ayo aron walay mahitabo kanya hangtod nga makaabot siya kang Gobernador Felix. Ug nagsulat usab ang commander ngadto sa gobernador nga nagaingon, talahuron nga Gobernador Felix, ako si Claudio Lysias nga nangumusta kanimo. Kining tawhana nga akong gipadala kanimo gidakop sa mga Hudyo ug patyo na unta nila. Apan sa pagkahibalo ko nga siya Romanhon, nagdala ako og mga sundalo aron luwason siya. Gusto ko untang mahibaluan kon unsa ang ilang sumbong batok ni ining tawhana, busa gidala ko siya sa ilang korte. Sumala sa akong mga pakisusi, wala gayod siya'y nahimunga dautan aron patyon o prisohon. Ang sumbong batok kanya mahitungod lamang gayod sa ilang kaugalingon nga kasuguan. Busa sa pagkahibalo ko nga kini siya giplanuhan na sa mga Hudyo nga patyon, nakahuna-huna ako nga mas maayo pa nga ipadala ko siya diha kanimo. Ug gisultihan ko na ang mga nagreklamo batok kanya nga ipadangat nila kanimo ang ilang mga sumbong. Gituman sa mga sundalo ang gimando kanila. Ug niadtong gabi unagi kuha nila si Pablo ug gidala sa Antipatris. Nianang pagkabuntag, ang mga sundalo nga naglakaw mao lamang ang mibalik sa kampo, ug ang mga nagsakay sa kabayo mauray niuban kang Pablo. Sa pag-abot nila didto sa Cesarea, gihatag nila ang sulat ngadto sa gobernador ug ilang gitugyan si Pablo kanya. Pagkabasa niya sa sulat, gipangutana niya si Pablo kon taga-asa siya nga probinsya. Sa pagkahibalo niya nga taga Cilicia si Pablo, miingon siya, husayon ko ang imong kaso kon moabot na ang mga nagsumbong batok kanimo. Ug gipabantayan niya si Pablo didto sa palasyong gipahimo kaniadto ni Herodes.